Ug kani nga teksto makuha sa 1 Corinto 10:13. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Ginoo ang Dios mutuman gayud sa iyahang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay o unya makalingkawas gikan niini. Mga igsuon nasayop kita nga tentasyon na alam din na siya sa palibot. Ug kani nga tentasyon iya kani sayawa. So sa unsa bang paagi kita malikay sa tentasyon o makalikay sa tentasyon? Nasayop kita ang tanan misinati og tentasyon o gulay gipili bisan gani ang atong Ginoo gitintal usab sa yawa apan nagpabilin siyang matinud-anon sa Dios nga atong amahan nga nasa langit ug nagsunod uban sa iyahang guma. Gisalikway niya ang yawa nga nagtintal kaniya ang tentasyon mao ang pag-ila o pagsusi sa atong kaugalingon o pagtan-aw sa atong kahuyang o kaligon aron makabaton kita o kahibalo unsaon paglikay sa maong tentasyon. So mga igsuon, kita nasayod nga ang tentasyon bisan si kinsa wala bigipili, madato man, mapobre man. Ang tentasyon naagi na siya sa palibot kay mao man na ang matang sa yawa iyang inagiban nga maoy iyang pamaagi aron hilayo kita sa Dios ug mahimulat kita diha kaniya. So sa unsang paagi kita makalikay sa battle nato diha sa tentasyon ni iya sa yawa. Adunay tulo ka mga pamaagi sa paglikay sa tentasyon mga igsuon nga ato ang mahimong hinagiban aron makalikay kita aning mga butanga. Una, kinahanglan mag-ampo kita sa kanunay. Ang pag-ampo usa ka pamaagi sa pakikistorya sa Dios. Pinaagi sa pag-ampo makadangop kita kaniya o makapangayo og tabang pinaagi sa pag-ampo ipabag-o nato ang atong unsa. Kay usahay mamangoy mga pag-ampo ba mga igsuon na kanang wala pud ta nag-guide. Nagstaka lang tag-ampo kay nga pag-ampo mingong mangayo lang ato ang perspection sa atong una-una. Mingon day ta pagmata, Ginoo tagayin taong ko bugas ka, wa gyud ka balo jud ka wala koy bugas karon. Ginoo tagayin taong ko trabaho kay kabalo ka wala jud koy trabaho karon. Ana dayon ang ato ang ginabutang sa ato ang mindset. Pero aside ana, wala nato gikuha ng dapat yun nato unta nga buhaton sa pag-ampo aron makadaog kita ug mapanalanginan kita sa Dios. Dapat mga igsoon ang una natong buhaton atong ipaampo ang atong una-una. Kay ang una-una mauna siya ang gamiton sa yawa. Mauna siya ang ato ang ginakuha magkinawita, bawita istorya, dawita mo bati. Naa sa itong una-una, ang una mo work sa ato ang las mao ang una-una. So dapat una-unta kita mangayo atong ipampo nga kaning atong una-una bag-uhon kanunay sa Dios. Hinluan kanunay sa Dios. Kay kung kani bag-o hinlo, makaambit kita sa himaya sa Dios. O sa atong pagpabago, diya na nato isunod, mangayo na kita kaalam sa Dios. Sama sa nabasa nako sa life ni Solomon nga, ang iyang gipangayo sa Dios dili bahanti mga igsuon kung dili kaalam. Kay labaw pa sa bahanti ang kaalam. Kaysa kaalam, nagluyo ang yung Ginoo nga, seek ye first the kingdom of God and all shall be added unto you. So kinahanglan jud mga igsuon nga dili gyud ang una ang ato yung una ato ginang ipabago sa Ginoo. Ug pangayoon jud nato ang kaalam diha sa Dios. Kaysa panahon nga mo trabaho niya ang yawa aron pagguba ka nato, maka-atraka kita kay aduna kitay kaalam nga gikan sa Dios. Mao na nga mga igsoon kinahanglan makabalo kita unsay atong angay buhaton aron makabalo kita diya sa kabubuton sa Dios. Ug B, kinahanglan atong ipabag-o usab ang atong kasing-kasing.
kay ang atong kasing-kasing huyang o dali lamang mailad sa yawa. Busa mga muyo kita sa Dios nga ligunon ang atong pagbati sa panahon nga tintalon kita og sulayan sa yawa. Kay kaning atong kasing-kasing mga igsuon musugotag sa dili huyang gid siya. Mo na ingon disipul jud ang kasing-kasing, dili gid siya mukuan, dali lang gid siya matintal. So dapat kining duha ka matang sa ato ang lawas, kay kani ang atong lawas templo kani sa Dios. So kinahanglan mao gyud yung una nato iampo sa Ginoo aron magpuyo kita nga balaan nga makasunod kita sa kabubuton sa Dios. Kay kung unsang nasa una-una mao usab ang atong bation. Kung ang atong una-una hugaw, ang atong kung kasing-kasing hugaw, dali lang ta masuko. Mahimo day makaistorya din tag dili mga maayong pulong. So kinahanglan kabalo kita kung unsa gyud ang una nato iampo sa Dios. Manangan kinahanglan na agyud tay mga perspeksyon nga dili dayon ang pag-ampo, igo lang ang pagpangayo, na igo lang biya lang tataman. So mao nang matingala na lang ta usahay anong dili man effective ang akong prayer. Sa panahon unya na ay muduol nato makaingon ng uban, nagpaampo lagi ko, nagampo ko, wala lagi gitubag. Kay ngano kita mismo wala man tanasayod sa angay natong buhaton. Nga dapat katubig una ang ato ang pangayon sa Ginoo. Ang ipahinlo, ang atong una-una, ipabago atong kasing-kasing aron ang Dios maghatag sa iyang panalangin ug kaalam ug makapamungat kita nga lig-on diha sa pagkinabuhi. Sa ikaduha, ang pagbaton ug pagtahod sa Dios. Kani pagtahod mga igsuon kung wala tangyani dili kita makaarangkada sa linglang sa yawa. Kay ang pagtahod sa Dios, kung aduna kitay pagtahod, kani aduna kitay kahadlok mubuhat og dili maayo nga maghatag og kadaot og kaulaw kanato og sa Dios. Ang pagtahod kaniya nagkinahanglan og dako nga respeto mga igsuon. Kung aduna kitay pagtawad sa Dios, aduna kitay respeto. Dili ta gusto nga makabugal-bugal ta, dili po ta gusto bugal-bugalan ta. Kay ngano, mga anak ta sa Dios, kita nagarepresent ta sa Ginoo. Kung nakita nato nga aduna kitay mga higala nga nagkinabuhi sa kalibutan ng mga butang, kung pinaagi sa ilang pagkinabuhi, gi-embrace nila ang kalibutan ng butang nga puno sa tentasyon. So tungod kay aduna kitay kaalam nga atong gipangayo sa Dios, ang ato ang pag-attitude mga igsuon, aduna na po kita respeto. Kita mismo mulikay ana nga mga butang nga makatag ka nato kaulawan labaw na sa Dios. So kinahanglan aduna kita respeto aron po unsa mang matang sa tentasyon nga moabot ka nato dili o dili na gyud kita mapukan. Dili gyud na ingon nga madaog kita kay aduna kitay pagtahod o respeto sa Dios. Dili gyud ta mosugot nga ang templo sa Dios maguba mo ato gining ginaampingan mao na atong pagrespeto pagtahod sa Dios. O B, aduna kitay gugma. Ang gugma iya sa Dios. O ang gugma makaila sa hulagway sa tentasyon. O ang samputan niini ang gugma dili bastos o dili gusto og kadaot kay nasayod man ang gugma kung unsa ang dalas sa tentasyon mao ang kasamo. Ang gugma nagnangandoy og kaayuhan, kalinaw kalipay para sa tanan ug ang gugma nga iya sa Dios dili madaog sa bisang unsang klaseng tentasyon. So kinahanglan kay aduna man kitay pagtahod sa Dios, aduna kitay respeto, aduna usab kitay gugma. Kay kung aduna kitay gugma, dili kita makaako mga igsuon nga maghatag og kadaot sa uban. Kung kabalutang atong mga higala naghimo og dili maayo o nagapasakit ka nato, dili na kita dili ta ba na kumbaga ang atong mindset dili na ang mindset sama sa ilaha. Ang atong mindset kana na gani magkinabuhi na gani nga nakauyon sa kabubuton sa Ginoo. Kung kabalutang nga laway ang ilang istoryahan, ngano mo sundog man ta, ngano mo balos man ta. No, kinahanglan naa natay gugma nga ato nag-ihatag og itugyan diya sa Dios.
Kay ang Dios mao'y mamuhat kanila ug dili kita wala man kitay gahom nga mobag-o sa ato ang isig katawo. Apan ang Dios aduna siya gahom nga muhanay sa tanan ug mobag-o sa tanan. Busa ang gusto sa Dios sa panahon nga ingon kita sa atong mga kaigsuonan, muhatag ka nato kasakit, kinahanglan magtuon kitag pagpaubos. Kinahanglan atong ipakita kung unsa ang kinabuhi nga adunay Dios o unsa ang kinaiyas sa Dios. Kay mao man ni ang gusto sa Dios nga ato ang sundon. So kung tan-aw nato mga igsuon nga naatay mga igsuon kanibay magpaduta sa Ginoo, the more baya ta ginalutos. Sahay nag-struggle ta nga mga anak sa Dios. Kay ngano the more ta nagapag-ubos, the more ta usahay ginadasok. Nga kanang usahay ginaprovoke ang ato ang ganing kaayo hantod sa mingon ug mobalos po ta makaimo po sila yung kana kay Ginoo. Asa naman imo pagka-Dios nun? So kinahanglan aware kita mga igsuon. Kay kana ang ilang ginahimo pag kinaiya nga ginaprovoke kita kanin ginaprovoke kita mao na ang tentasyon nga iya sa yawa. Kay aron maguba ang atong image nga gina-represent nato sa Ginoo. O dili man gusto ang yawa nga kanunay ka nga mahimo maayo. Ang gusto guna sa yawa nga maiyak ka. Mandamay baya ning yawa mga igsuon, munaw na sa yawa na magiging harian diri kinahanglan diri jud ka ayo sa Ginoo. Mangita na siya pamaagi nga mahimong negatibo atong una-unang kasing-kasing. So sa panahon negatibo na ang atong una-una og kasing-kasing, mao na nga mawal-an ka og gugma sa Dios, mabugnaw. Kay mao man ang gusto sa yawa, nga dili ta mahigugma sa Ginoo, dili ta mahigugma. Nga dili ta nga mahimong matinud-anon diya sa Ginoo. So, mo nang aware usab kita, kani nga pamagi kung kita adunay ugma mga igsuon, makalikay kita sa tentasyon. Kay kaning mga anak sa Dios, mga maaniyang baya ni. Dili gyud ni musugot nga magkagulian. Mo nang makabantay mo mga igsuon, dili hagard ug naong ang mga anak sa Ginoo. Kay minte kita positive, dawoy istorya mo kay nagkakaimog. No, daghan jud mo apas, mayon day siya sukay siya 6 appeal, no? Pero wala sila kabalo nga ano po sa Ginoo. No. Mao na nga proud ta nga ano ta sa Ginoo. Magbantay kita kay ang tentasyon jud kanunay magsunod. Dili man na kanang nagtintal sa imo, kanang mahimo mga kailawas no, mga hilig sa kailayawan. Gigamit na sa Ginoo kay ang tinuod jud na in love sa atoa ang yawa. Mao gyud natong bantayan mga igsuon. Dili na siya gusto nga maiyak ka sa Dios tungod kay nakita niya nga in love ka sa Ginoo, maningkamot siya siya paagi nga birahon ta. Mangita maghatag na siya mga maayo nga butang nga tan-aw nato maayo kaayo. Naapoy tayo nga mingon muday sa ato nya pagkahuman magday mingon dayon. Ano pa kay ko? Nung kita karon ni ato po kay dili ko tay anak kusgan sa Ginoo 50-50 sa to sa Ginoo. Wala na to gipasyel sa Ginoo tong nagkasing-kasing. Mubukad ko ni itong heart, no? Mga igsoon. Ya, makanang, mo nang dili malikaya natin mga kaigsunan, mapandol yung mga igsoon. Kaya nga, wala sa ingon nga, ningdool siya sa Ginoo, nangalagad siya sa Ginoo, pero nagpasabot na, nga pulido na din siya din sa Diyos. Dili tungod, kaya iyahang commitment sa Diyos, 50-50. Ang iyang pag-ampo sa Dios mo na ginain mo nagadepende. So mao na mga igsuon nga kinahanglan ka maugid kita kay maugid ni siya ang ato ang magidura nga makibatok diha sa yawa. O ikatulo, kinahanglan aduna kung aduna makitay kabalo kita mo ampo na o ikaduha aduna kitay pagtawod diya sa Dios. Ikatulo nga pamaagi nga makalingkawas kita o makalikay sa tentasyon gimugna sa yawa, kinahanglan magmatinud-anon kita sa Dios mga igsuon. Kinahanglan magmatinud-anon kita sa Dios sa tanang panahon o sa pagpangalagad kaniya kay siya ang atong Dios nga matinud-anon sa iyang saad o mahigugmaon nagapangmuhat para sa atong mga kayuhan, kinahanglan matinud-anon kita kaniya. So sa ato ang pagpangalagad diya, dili pud pwede nga kung sa panahon na sulayan kita sa Dios, mahimo dayong 50-50 wither ang ato ang pagpangalagad. Ay murag lisod man kaayo karon nangalagad lagi ko sa Ginoo kanang di ba samot man hinon ko kalisod.
Na ako'y mga friends ingon ana, mula mo pa to sa balay. Ti, nakabantay ka? Unsa man? Lisod jud kay ron pait jud kaayo. Kani mga lakad dinuon ko sa Ginoo, nagkapait ra hime. Unya mo matingala ka, naa na sila dito, wala na ni simba. Nakita na lang nako, nag-video okay. Niya ako silang gikumusta. Sa imo bang pagpatalikod diya sa Dios, ang imong gitalikdan ang pagpangalagad sa Dios, nahimo bang mabungahon ang imong kinabuhi? Ako silang gipangutana. Ubasin mo niya, nahimo na hinong simpla nga imong kinabuhi. Nabalik sila sa balay, nag-wonder sila to kung pangutana. Ti, naulaw gud mi, giagi ka dira ng video okay, gi ka ko si mahalikan ko diri. Unya, ikuti, kanang sa imong pagpangutana ba, na-wonder mi ni uli sa balay. Bitaw mo wala, mangyapay ka usaban na itabo. Wala ko mga lagad sa mga. Naghahatag yun kong kaulawan. Dito yun, nakakitag away mo na igsulong. Mo nang kinahanglan, manghimuli kita. Tuman ang sitwasyon sa kalisod, sa kaharuhay. Kinahanglan, magmatinud-anon kita sa Diyos. Sa unsang paagi kita magmatinud-anon? Kaya ingon ta, ang matinud-anon mo po sa Ginoo. Mga igsuon, magbantay kita sa itong mga pulong. Kinahanglan magmatinud-anon kita sa itong saan. Kay kani ang Ginoo, ang Diyos balaan o dili kabugal-bugalan. Kay ang Diyos musilot sa nagsaad kaniya nga wala magmatinud-anon. O sa panahon nga panahon na siya sayawa sa mga tentasyon, ang Diyos dili gyud mutabang. Kay ngano ato mong gibugal-bugalan ang Ginoo. Dili mo gusto ang Diyos ana. Diyos guna siya gagamanan, bugal-bugalan nato. Kita gani bugal-bugalan masuko mangganit ta. Kani sa aran ta masakitan mangganit ta, matagaw mangganit ta mga igsuon, di ba? Nawingon ta nga, mga lagad na jud ko din na. Musimba jud ko. Ni after that, wala di ay, di ba? Dili jud malikay no say, makaingon ta nga. Ano sa man to siya? Isaad mo to siya na wala man. Niya sa panahon nga manginanglan na unya, katong nagsaad kanimo o atong gisaaran sa panahon na kita manginanglan kaniya. Kung si assurance nato mapaminawon ta nga, ato man siya gipalaon unya man, wala man nato gituman. Kumbaga nagbugal-bugal lang ta ba? So kinahanglan consistent kita sa itong mga saad, mga igsuon. Kay kani usa ni siya kag ginasukod sa Dios sa ato, mo niya sa ginapangita sa Ginoo sa ato atong commitment. So kung atong commitment palong siga mga igsuon, mo na nga dili kita maka bring sa Ginoo sa atong mga pag-ampo dili dungog sa Dios. So kinahanglan we are also aware na ang atong pagsaad kinahanglan matinud-anon jud ta. Sunod sa pagpamuhat, kay naay usahay nga ang atong pagpamuhat kanang wither lang. Kung tan-aw gani nato ang sitwasyon dili maayo, dili gid ta mga igsuon mo adto. Dili gid ta mga og kanang paglatina sa panahon karon. Ma-observe nato sa tong mga kauban, di ba? Mingon sila, musimba man ko mga lagad ko sa sa Ginoo. Apan asa man sila karon sa panahon sa gathering na yun ani. But praise God mga igsuon kay ngano, naagid ta din no. Nagpakita gyud nga consistent jud ta diya sa Ginoo. Nga matinud-anon jud ta diya sa Ginoo. Dili lang sa atong saad nga istorya lang apan pinaagi usad sa atong pagpamuhat. Ana ang kita kini ang inyong pag-anhi dinhi ang ato ang pagpaminaw diri isa usab kana kapag pamuhat. Kana ang pagpamuhat nga gikinahanglan sa Dios sa matag usa kanato. Kay ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo kung walay uban sa pagpamuhat daw sama lang gyapon sa patay. So kinahanglan consistent kita mamuhat diya sa buluhaton labi na sa buluhaton sa Dios. Kung consistent ka nita ihatag nato atong effort ani mga kalibutanon nga mga butang, how much pa ka sa Ginoo nga mo tag-iya aning butang? Nga mo tag-iya aning atong kinabuhi. So kinahanglan kana pa lang dai magnilay-nilay na ta sa atong kaugalingon na Lord. Kinahanglan unsa naman ni Ginoo? Kinahanglan pa nga istoryahon ka sa Ginoo. So kinahanglan kita mismo sa itong kaugalingon, magkuha na tag-reflection mga igsuon. Kinahanglan mo sa pagmata pa lang, na kung dili man kada adlaw na ngayo ang Ginoo sa atong time. Wala, dili man ingon ana ang Ginoo. Pero sa panahon nga time na niya, kinahanglan, ato yung ihatag ang ato 100% na effort. Ato ang excitement, kay mauna ang ginapangita sa Diyos. O sa nakita sa Diyos, kita matinud-anon, kanus ba kita wala niya gipasagdahan.
igsuon, di ba? Matingala na lang taon niya nga bisag wala na tong gipangayo gihatag sa Dios, kay ang Dios malipayon sa iyang katawan nga matinud-anon. O sa katapusan mga igsuon, sa unsa pagi kita makalingkawas sa mga buhat sa tentasyon nga gipana kanato sa yawa. Mga igsuon, kinahanglan atong susihon pag-ayo ang atong relasyon sa Dios. Kinahanglan tanaw nato kung nakauyon pa kani sa kabubuton sa Dios o nakasunod pa ba kaha kita sa Dios. Kay basin unya ato na lang una kanang mag-analyze ay nakasunod man ko kay nagsimba man ko, enough ba na mga igsuon? So kinahanglan susihon jud nato sa matag adlaw ang atong relasyon sa Dios, ang atong commitment sa Dios. Kay basin ko niya nawala ng igsuon. Kinahanglan hingpit ang atong pagduol sa Dios aron dili kita madaog sa bisang unsang klase sa tentasyon nga ipana kanato sa yawa. Hinumduman nato nga atong Ginoo, nga atong Dios kanunay nagapanalipod ug nagaamping kanato. Ang iyang gugma dili mulubad, mulangtod mo langtad hangtod sa kahangturan. Kung pusa kinahanglan unsa gani atong buhaton mga igsuon aron unya makalingkawas kita sa mga tentasyon nga gipana sa ato sa yawa. Mga igsuon kinahanglan kanunay kitang magmay ng puon. Dili pwede mo ampo lang ta kun natay pagkinahanglan. Mo ampo lang ta kun naa nang niya ta sa kasakit ug kalisod. Kinahanglan mag-ampo kita sa kanunay, mag-ampo kita sa walay gulo. Ikaduha, kinahanglan magmatinahuron kita sa Dios. Aron kung nakita man nato nga itong mga kigsaunan, masagol man kita sa mga taong kalibutanon, aduna kita'y respeto o pagtahod sa Dios. O kana nga pamaagi, dili kita malindan sa yawa. Ang yawa na yung mga isumay maulaw sa ato. Kay nakita niya kung unsa na kita kalig-on o unsa nga tumaruganan para sa Dios. Ikatulo, nagkinahanglan nga magmatinud-anon kita sa Dios. Dili pwede magmatinud-anon lang ta sa Ginoo kung maayo ang Ginoo sa ato. Kung maayo man jud ang Ginoo sa ato, kita ra magpud. Naala jud time na pasagimlan na lang yun nato ang Ginoo ba. Maka-encounter lang ganita nga ay naanto naman ako pamilya Ginoo sa na choice na sa tao, dili man na choice sa Ginoo. Kay Ginoo naghatag na siya og mga kanang pamaagi kung saan kita may mangyalamon na ato mga pastors nga nangugi, pero ang problema kita lang pagkod ang atong mga ison walay panahon para sa Dios o walay pagtagan labaw sa tanan, walay gugma din sa Dios. Maunang madaog sila sa kalibutanon buhat sa yawa. Okay, tungod gisangkap naman kita sa Ginoo kani nga pamaagi kung kini atong kinabuhion o kita mahimong hingpit diya sa Dios. Mga igsuon, dili gyud makadaog ang yawa sa itong kinabuhi. Kay naa gyud kay Diyos nga nagahatag sa iyang gugma o grasya o maguban kanunay kanato, magapanalipod aron makadaog kita o makalahutay sa pagkigbugno sa tentasyon nga gipana sa yawa kanato. Mao nang atong bantayan mga igsuon. Dili lang karon ta nakibugno. Hantod buhi ta mga igsuon, makibugno kita sa yawa. Pero hantod natay Dios ug hantod mahimtang hingpit niya sa Dios ug nagasunod sa kabubuton sa Dios, makadaog kita kay ang Dios mo'y atong tigpanalipod ug manulaban para kanato. So, salamat no ug ato ang mag-idukot nato ang atong mga ulo ug mag-ampo kita. Amahan namong nga nasa langit, salamat Ginoo sa pulonggan nga imong Ginoong ipaabot ka namo. Lord, mahimo kami Ginoong kawang Ginoo. Kung kami Ginoo dili mamati ni ani. Ginutudloy kami Ginoo nga mahimo kami Ginoo magiatuon dili lamang sa panahon nga nagkinahanglan kami apan tungod gusto nimo Ginoo nga mahimo kami lig-on diya kanimo. Kining pag-ampo usa Ginoo pakikistorya gyud kanimo pakigrelasyon diya kanimo. Amahan tuloy kami kanunay nga mahimo kaming matinahurong ka nga dili Ginoo malimbungan ang una ug kasing-kasing. Kanunay kami Ginoo shield ug kay nga Lord ang imong pulong Ginoo mo'y among kanunay Ginoo imong hinagiban ka
kay ikaw ang Dios nga gugma nga kanunay nagapanalipod kanamo. Ginoo, tuloy kami usab Ginoo nga mahimong matinud-anon diha kanimo. Kay ikaw na sayod Ginoo sa among kahuyang ugkad. Wala kami Ginoo mahimo kung wala ang imo Ginoong panalangin. Busa na kinahanglan kami sa imong panabang ugkad. Salamat Ginoo sa provision o God na imong ginahatag sa matag usa sa kaalam o God ug sa guna. Kanunay kami Ginoo padag-ag Ginoo sa pakigbugno namo diha sa yawa o God ug labi na Ginoo sa mga tentasyon na ginapana kanamo nga imong mga anak. Kanunay kami liguna ug kanunay kami tudloi Ginoo. Ayaw itugod Ginoo nga mahimo kami Ginoo nga iya sa yawa kay imo kami Ginoo. Salamat Ginoo sa pulong Ginoo nga amo Ginoo takil karon Lord kani Ginoo panalangin nga mahimo Ginoo kinabuhi unamo ni sa among kinabuhi sa matag adlaw. Salamat God ug ang ibalik diha kanimo ang labing dakong dumugo himaya in Jesus name I pray.